Panaon sa pagsilot. Hallelujah. Kinsay silutan? Kadtong nagsalipoy sa Dios o wala midawat sa maayong balita. Unsa man ang maayong balita, pastor? Ang maayong balita mo na gitawag Ebanghelyo. Unsa man ang Ebanghelyo na paminaw mo? Mauni ang mensahe sa tibuok kalibutan. Ang Ebanghelyo mauni nga si Kristo nagpakatao. Si Kristo nagsakripisyo. Si Kristo namatay babaw sa krus sa Kalbaryo. Si Kristo gilubong o si Kristo nabanhaw o buhi sa walay katapusan at kapalagpakan ng Diyos. Maunay Ebanghelyo nga diin alang sa kaluwasan sa daghang mga tao. Kung dili nimo na dawaton, mo na gitawag maayong balita. Amen. Amen. Unsa gali ang maayong balita? Mao ang Ebanghelyo nga mao si Kristo nga namatay, gilubong ug nabanhaw. Mao nay dapat nimong dawaton sa kinasingkasin. Unsa man imong kahimtang karon, ayaw gyud kalimot nga gimahal ka o gibayran ka ni Kristo. Amen. Unsay mahitabo sa usa ka tawo? Like for example, napriso ka. Napriso ka diya sa nabay prisuhan sa nawan? Napriso ka. Adunay tawo mo adto didto. Mubayad sa imong piyansa. Wa ka kaila. Unsa kay pwede nimong buhaton alang niya? Labi na to ang imong kaso, life sentence na. Wala na kagawasan, unbillable nga kaso. O niya adunay tao mapasalig. Buhaton niyang tanan para lang makwitid ka sa imong sala. Dili ka moingon ka nga sir, bayad na akong tibok na kung kinabuhi nimo. Magpasalamat gipos ta ng panahon tungod nimo. Mao nay gibuhat ni Kristo. Amen ba mag-igsunan? Amen. Mao nay gibuhat ni Kristo. Gibayran ta ni Kristo siyang kamatayon. Kung unsa man imong kahimtang karon, himuang inspiration nimo si Kristo. Kung kaya nga gibayran ta ni Kristo sa tong sala, unsa ka ang imong balatian, unsa ka imong pagpanginanglan. Nganong hantod karon nagproblema ka? Tungod kay hantod karon wa pa kami surrender sa Ginoo. Tungod kay karon wala pa kay tinud-anay nga diin mo angkon ka sa kinasingkasing na si Kristo ang imong Ginoo. Now, Roma 10 versikulo 9 ninyo ng Bible, kung isugid nimo si Kristo sa imong baba nga siyang imong Ginoo o buto ka sa kinasingkasing na siya napanaw gikan sa mga patay, nang ikaw mamaluwas. Kanus ang kaluwasan? Paminaw magigsunan? Kanusa galing kaluwasan ni mo mangkon? Sa panahon nga imong isugid na si Kristo ang imong Ginoo. Ang pulong nga Ginoo, paminaw mo, ang pulong nga Ginoo meaning agalon. Tag-iya sa imong kinabuhi. Amen? Na paminaw, kanang imong kinabuhi di na imo. Ayaw ang taon nag-angkuna. Gipiyalan lang kag kinabuhi. Manubag ka ana tuwa di mo na gibalik sa Ginoo. Paminaw igsoon, kanang imong kinabuhi dili na imo. Manubag ka ana sa tagiya kung di mo na ibalik sa Ginoo. Ibalik na sa Ginoo nga dili daot. Ibalik na sa Ginoo makaigsunan sa samang paagi nga giunsa na paghatag. Paminaw, aron nga mabalik ka sa Ginoo nga walay labis, walay kulang, ang dugo ni Kristo nga giula ibabaw sa Kalbaryo sa krus, kansang dugo nga mohinlo sa imong kinabuhi. Kamatayon ni Kristo mo'y maka-restore sa imong kinabuhi. Kung unsa ka maot imong kinabuhi, gusto sa Ginoo mahimo ng bag-o. Muna yun ang Bible, bag-ong binuhat. Kabalo ba ka nga nagdaot nga itong kinabuhi tungod sa sala? Roma 3:23, ang tanan nakasala o nahilayo sa himaya sa Diyos. Muna nga di kita ngayon mabalik sa Diyos kung kita-kita nga itong paningkamot. Gawas lang kung si Kristo imong pahariyon sa imong kinabuhi. Amen. Si Kristo lang ang maka-restore. Si Kristo lang ang makahilo aron mahimo kang bag-ong binuhat sa mata sa Dios. Ang tao nga walay Kristo, hugaw ka sa mata sa Dios. Paminaw igsoon. Ang tao walay Kristo sa kinabuhi, hugaw ka sa mata sa Dios. Tungod na sa sala
nga atong napanunod gikan sa atong katigulangan. Apan nagpasalig ang Dios nga hugasan ka, hinluan ka, pasayloon ka, kung maghinulsol ka sa ngalan ni Kristo Jesus. Uwat 4 versikulo 12, wala na ilaing ngalan gihatag gikan sa landong sa langit. Matthew 1 versikulo 21, nganni sa Jesus kay luwason niya ang iyang katawan gikan sila mga sala. Dili ngalan sa atong presidente. Dili ngalan sa atong pare. Dili ngalan sa atong pastor. Ngalan ni Kristo Jesus. Amen.